Jim, kaya na may boxing. Dato na po sila Pear ba si Pear? Oh. Pear, Ladira. Ladira. Asa mo madali ni palubong. Ay, naputla ka mainit na nadira. Dan hagay ni Katay aghas, no? Diyan, be ay. Oh, Gi- Gis dan injo. Gumatay. Bato haraman pa. Namatay na to. Di patay ni man. Diha di ay. Bitaw. Kanang makatay-katay diha man lang higya ka ng duyanan na. O ganit, no? Dito namin sa Alcazar. Susuroy lagi. Wala ka uli ng alas 11 na. Ari mo ito namatay. Hindi ba ito? Maayo! Kaya mo kong i-vlog-vlog. Ako. Hi guys. Na, ay. Green ba na ja? Ngit ba na siya tanawon, na mulukos. Guys, welcome back. Nalapo ko diri sa Pikas Balay guys kay nagtanaw ko sa naglimpyo, darao naglimpyo. You see that? Naglimpyo siya kay na daw bitin. Wow, bitin. Inahurot naman akong baligya, guys. Na ako diri nagbulad na pupug humay. Saman manabo ta o manabo ta? Saman. Manabo. Tay kang zero, hira mo na tong motor. Sir, pera mo mi sir, tagaan matakag putos. Sir! Kung ano sa mo motor, be? Tagaan bitaw takag. Manapo sa kulong kadiyot, sir. Tagaan, nagiging nakaputos. Sago ka namin, sir. Tagaan makag sa kaputos, sir. Pwede. Nasulinaan man namog 500. Gasolina na mo isa kaputos. Sir, musugot ka, de. Hindi ka na nakapag... Hindi ka masugot, ita ka patol bay. Bibo ba ang Davao pag December? Sa Matos Plaza. Bibo kayo. Di ba manang? Kato na ba kag Davao? Manila ra makapirmi. Manila ra kapirmi. Kan may vlog. Nagsot-sot ang isa guys, oh. Maglimpyo daw siya kay na daw bitin. Unsa ka diha manang? Nagdula-dula ka? Naglimpyo siya guys, oh. Naglimpyo si manang. Oh. Naglimpyo siya kay basig na daw bitin mo katay. Oh, na may birthday dito. Na kanang? Nagukan. Nabayay baboy. Ha? Hindi ka manabo nga man. Nabo lang, manabo man ta. Gamitik sundang. Hey. Ikaw na may puyo dira, limpyuhin imong bahay. Oh, rabugnaw. Mura ba na is latayan ng bitining niya na may makatay-katay, no?
Nganoon sa man nimo di pa check up na. Bawa sa piang ni na siguro. Nagpahilot naman kaya ka. Ako ko pahilot kay Aw. dahil layas ko gabi eh. Okay, giuna ni maglaag. Bitaw na kung nakabantay ko nimo gabi nga dako kay kagtingog. Masyagit kadto? Asa? Gabi eh. Nakay ka istorya? Oh, istorya. Mga alas 10 naman to kapin. Nakay ka istorya. Asun si ba to? Diri na siguro ko, diri na mo ko kamalig, di mo tingog kung nadunggan. Anong bitin? Antay baka. Nailuno oh. Malabay na sa Oh. Uy na kay uyab di ay, maayo. Practice rin kag uyab-uyab ron. Tumi sa sukan ba? Duiro. Ah. BA. At Alcazar Resorts. Uy, na ako nakita na ako na ispatan dito. Unsa man? Si Castor. Castor. Isang batsi. Hi guys, mayong hapon. Na ako diri guys, kung naglag diri speakers kay na inamuto nang magkakaugas o Pila to? Sagi. hmm? Pila to sagi? Saging na pwede saging. 15. Udto naman. Ay kanay mo kaon na kuan. Kanina sanga. Hawa na uy. Kay mo. Ayaw na. Sayang lang ng kuan. Bunga. Oo. Hawa na luwi kay matanggakan kada na. Hawa na. Bunga diyan yuot. Pungin na lang na tanan. Ha? Pungin na lang na tanan. Akutang sagbot ato ha. Limbarok. Oh. Ganahan di ka karog din pulimpyo ay. Siya nakauni mo. Wala nang break kay manok di ay no. Di isa. Amo ni katong nangitlog lang. Nga bahog lang nakaitlog niya. Pero bunga mong mangga oh. What? Suk akang biyana. Tihara bay bulak. Hey! Sunis na. Namunga ang lansones. Uy, maligid ka we. Hi guys. Hi guys. Kusga. Hi guys. Ano dayon? Gaon sa makadihalo ha? Di batang makulit o inter butas ra ba o? We, palit sa nang tuwa ato ila Auntie Jennifer Cow. Tuwa. Bakte. Kadaog ba di ay na? Sarap kilo good. Hali doy, ato gito ah. Yung nakabalo. Magdaan sulat ka. Kabalo ka we? Para tuwa is bakten.
Nga, pap! Sino rin Ayaw tungaw? na, hawiri, uy! Ano ba na? Mamatay rin ka munggay. Ayaw, hawiri, ayaw! Ayaw! Yan, namatay na bitaw na. Nakuha na. Diyan, nagbuha ang higit. Ha? Ayaw ah. Noon sa day na? Makaunod. Natkat siya guys, oh. Ayan na, dun sa wak na kamay na itong Isa na lang nakabuok. Bakin mo. Walaya naman na. Ayaw! So, away. Unod! So, aso. So, mura na iyang kuha, guys. At ito, asplagan na. Mura na iyang kuha. Tao. Tao, guys. Good. Sige mo. Kana. Dawi. Dawi, oh. Agay. Karon mi kakao, guys. Guys, oh. Kakao, guys. Ha? Pumong diha. Hilaw man na. Hinog na day na. Iya pa manggod na. Hilaw pa gino. Dili wala dili. Kami kakao, guys. Tamis manang, oy. Nang saka? Kedari gigag sudlanan. Kana di mo napuungan. Kanang kahoy. Kana ba? Pwede na ko ba noon? Kami magaling, bawang ni. Awara mo na eh.
Bayan akong susu. Putla! Ayaw, biraha! Uy, maigo ba ako dan ha? Danhi na na. Ingo, ganyan na. Ganyan mo. Relax. Bumata na. Halika. Dito basig na ay kakao ripikas. Way hinog. Wala may hinog ng kakao, guys. Kakao oh. Yung harvest siya kakao. Kani ba yan? Maigo ba yan ako? Ano? Maigo ba yan ako? Ano? Hawid ba yung sunggang? Hey guys, welcome back. Ayun, niabot ng Diyos siya diha dito ganina, limpyo na, dire na pud siya. Limpyo na kay basing na doy bitin. Di ba puno man na kayo mga kwan sa una kanang bato? Ngawa na no? Nangka man ay mo giputol. Adya, pabunga ako na gana. Ay, nangka ba na? Ay, dili. Panabo sa dito. Rick, ituwi ko. Ha? Rick. Wala sila rin. Ay, wa mirik nang Ang gamit niya na gana. Diya lang na bitaw na muuwan. Dili man na makababag diha kay dako man ang imburnal. Aw. Pirag na na yung mga kahoy-kahoy. Ang gamit dana. Mano daman na siya kay dahon raman na. Bitaw, woy. Amo inga nga, inyong namu kana ha. Oh, nakadala na sila putos, oh. Dahil na silang putos. Basig moingon mo ba utong naglimpyo diha ra man pud tagihagbon. Mauman. Dana, sinupa. Gani na. Wala ka na galing ko ha. Basta mo kusog lang mo. Car. Ha? Uy! Pagura pa. Ano ito? Lunoy kay mga Res gabi iba. Boxing. Ang katapad bata. Dari idang kaloy mo diya man nang oy. Wala makagidagdag sa palaran. utang to boda. Na kay na may isa ka litro diring coke. Iganahan liga karog limpyo dira ah. Utang sa may Pepsi ba yan? Ang good. Pepsi. Murag way Pepsi ti kay wa kapalit Red Horse sa may napalit man nang. Kalimot gani siya no. Kay nagpalit mas ng joke og beer, wa day Pepsi. Maibot man siguro man nang. Limpyo siya guys, oh. Limpyo. Oh. Right. Hi guys, sabi. Na. Paghay sa badali. Anak, kuan, kahoy. Aw, sundang. Birahangan na sabi. Sikit nung kamot man na una, bikil. No, ako'y kusog. Okay. Sige.
Igo baka tara sundang. Sige. Hagdog gani ako. Na. Sige. Kapit na, gamay na lang. Bayra sabi. Kabalo ba di ay kuha ng baid? Sabi ko na nga, oo. Dahil galit na ako paingon, no? Mura na akong Guys. Guys. Nahilaw man ni guys, ang bunga guys. Hilaw. Tara guys, oh hilaw. Hilaw ang bunga, way hinog. Sayang naman naman na imugi putol. Ha? Sa lansang. wagsak. Kaya wala ko nga tanawa naman ng si ang ano. Matog kakao guys. Ano? Tuan na. Ninyo. Dahil kakao to. Ari ko ay lamamang dia. Oh, hinog na. Tas lamamang ka. Dali. Alam ka. Ninyo. Yara. Yara. Itang na to. Ano yung sapatos na color pink? Yan. Tutok sintos ba? Mura na isa. Wanila Guys, kata kakao guys. Naintay kakao guys, kaya ako naglisod ko kanaog na guys. Tukma guys. Pamulan tali guys. Basa-basa katakali guys. Na. Mutos lang sa akong kamot, pero yun na ay ulod. Asag mga lito. Patulong na ko. Bung, Ano yung saw na tunlon? ayun nun lahoy. Unta mo ron. Daot? Taka naman ko daot na hinog man na. Hinog. Hindi. Dana ray butang at ilabay. Ah. Ito na ba ko dito? Ba't ko hinog na to? Aha. Yeah, tumoy. Ano kung kalbangaan? Mangga, pangat mangga. Hinog.
Yan, bebe. Nadiri sulod! Yung BFF, kahoy. Huwag ka lang ay gapon lang, buhat kag humay. Hmm? Huwag ka naman gipod, ipahinog ta di mo ni tanan. Tatugan ko na niya, pa na kami. Buang mo ito. Tatugan sa ni. Pag chinilas malagi kag saka diha. Di tatugan na ni hilaw pa, masala ko ano. Pero nanay kagbuak, tayo mo kay nabuak na siya. Kaya pa na ko tatugan. Wala naman yan. Ha? Wala mo mabot? Ha? Gamay ito. Parang ito. Nastumoy. Guys, hindi magkagubot. Kaon ako kakao bar. Hmm. Hindi ka makakakaw, guys. Muna mo snack sa una. Wala na? Kulangan ba ko ay? Wala naman guys, muli na ko guys. Salamat sa merinda guys. Salamat sa merinda. Goodbye. Ali na ko. Goodbye, bonot. Naradira akong kuan. Kaon. Robot. Niya bawa ko ng kanila. Oh, kasi imong mom. Nasa di si Juan. Da, balila na siya sa eskwela hoy. Hmm.